Love triangle ug ang kalambigitan sa illegal nga drugas ang gitutukan karon sa kapulisan nga posibleng motibo sa kamatayon ni Richie Miles Nepomuceno. Samtang nagduda ang Cebu City Police Office nga adunay relasyon ang naghikog nga pulis nga si Kulita ug ang biktima. Samtang ang kapuyo ni ini matud pa usa ka dakong drug personality. Ani ang report. Sa inisyal nga pakisusi sa Cebu City Police Office nagpadayon gihapon ang relasyon kuno ni Richie Nepomuceno o sa iyang kapuyo nga usa ka drug personality nga kasamtangan natanggong karon sa Cebu City Jail. Apan gawas sa kalib-in ini aduna pa kunoy laing lalaki nga karelasyon sa babae nga posibleng nakahaling sa kasuko sa drug personality ug maoy motibo sa krimen. Samtang gibutyag ni Colonel Ligan ang Pangulo sa Cebu City Police Office nga usaw-usab sa ilahang gisusi ang posibilidad nga adunay relasyon si Nepomuceno o si Police Staff Sergeant Celso Kulita. Ikaw mukuyog ka. Twice. Di ba? So, there is still that kanang angle nga. Posibilidad basig na sila relasyon. Tinguha sa Cebu City Police Office nga pagkigalayon sa bana sa biktima aron magkuhaan og mga impormasyon. Gimanduan usab ni Ligan ang mga investigador sa pagpangita sa CCTV aron magkatabang sa pag-ila sa mga mamumuno. Nakamonitor gani siguro ang sa sulod nga drug lord nga nanapuyilain. Kung anong gusto makagbulag. Kung dili man iyang bana, gusto makigbalik sa iyang bana, basig na ilain. Gawas sa gugma o karelasyon, dakong gisubay sa kapulisan ang kalambigitan sa babae sa illegal nga drugas o gikonsiderar nga high-value individual kay matod pa mao'y budigira sa kita sa drugas sa ihang kapuyo nga anaa sa sulod sa jail facility. Sa pikas bahin, mimando si Cebu City Mayor Edgardo Labella nga palawman pa ang investigasyon sa kamatayon sa biktima. Mitanyag usab ang mayor sa pamilya nga mohatag og legal assistance ang City Hall aron makabot ang hustisya. Giklaro hinuon ini nga dako paghapon ang iyang pagsalig sa kapulisan bisan pa man sa kontrobersiya nga gilabigitan sa pipila ka mga pulis. Ang pamilya so that makabot gyud ang hustisya nga maoy kinahanglan. Gawas lang atong alleged robbery o rape pero siya mismo nga yunusan sa kinabuhi. So kinahanglan yun na makamtan nila ang hustisya sa pamilya. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.